Radio Kambana Live Report. Dali na nga makita sa bagong sistema sa Commission on Election ang posibleng pagdoble sa rehistrasyon sa Commission on Election, hilabi na ang flying voters. Kini ang gipahayag ni Municipal Election Officer Carmen Bueno sa lungsod sa Calamba, Misamis Occidental. Kalabot ni ini gipahayag ni Election Officer Bueno nga maglisod na ang posibleng pagpanika sa pagbutar gumikan sa bagong sistema sa listahan sa mga botante. Gihimo na usab sa tanang buhatan sa COMELEC sa tibok Pilipinas ang pagpanglimpyo sa ilang listahan. Una, gihimo ang pag-aproba sa listahan sa mga botante. Pinaagi sa bagong sistema sa listahan sa mga botante, gisiguro ni Bueno nga makita na sa tanang buhatan sa COMELEC ang nagdubli ang registration pinaagi sa fingerprints. Kung national and local elections, naamang good may kanang gitawag na mong EDCBL. Kana EDCBL, list na siya sa mga registered voters with picture. Unya mo na siya dalon sa election day kay dito man mo perma ang kanang nakabutar. So kung ikaw botante, kadto nimo dito with picture man to siya, ang imong ngalan na gito siya tapat nga picture. So murag imposible na pud kaayo nga makalusot pa ka nga iglantaw sa maestra dili man ka maong sa picture. Nga petan mo gamit kag laing ngalan, niktan-aw dito. Lahi man nga nawong. So para nako murag imposible na kay na kanang mubutar ka sa dili ni mong ngalan or flying voters kay mag flying voters ka nya dili man mao imong nawong mga angkon ra gyud ka bisag wa ka na register dire ka mubutar. Sa kasamtangang padayon ang gihimong preparasyon sa COMELEC Calamba alang sa ipahigayong election sa 2025. Luyo sa maong preparasyon, mibati og kasayon ang maong buhatan sanglit walay bisan usa nga mikontra sa kasamtangang partido nga mi-file og COC alang sa pulo ka mga posisyon sa lungsod sa Calamba, Misamis Occidental. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.